Usa ka 54 anyos nga lalaki ang patay na dihang nakuha ang lawas niini sa sulod sa gihimo niining tunnel sa Barangay Saloy sa Davao City. Samtang usasab ka 37 anyos nga lalaki sa Mawab, Davao de Oro ang patay human natabunan dihang nahugno ang ginakalot sa nga tunnel alang daw sa minahan. Ani report ni Argil Relator. Alas 3:40 Sabado sa hapon, dihang gilusad sa rescue teams sa Davao Central 911 o BFP Davao ang rescue operation alang sa usa ka 54 anyos nga lalaking gireport nga wala matud pa nakagawa sa gisudlang tunnel sa bukirong bahin sa Barangay Saloy sa Kalinan District, Davao City. Didto positibong nakita sa rescuers sulod sa bangag nga dunay tubig ang lalaki og nakuha kini human ang usa ka oras. Apan subok o malandungon nga wala na kini kinabuhi. Saysay sa asawa ni ini, dungan sila sa iyang bana nga miadto sa ilang uma niadtong Biyernes sa buntag. Gibutangan sa asawa og putos ang mga bunga sa kakao samtang misulod matud pa ang iyang bana sa tunnel. Miuna na og uli ang asawa sa ilang balay aron maghikay. Apan nagbuntag na lang, wala matud pa nakauli ang iyang bana. Busa mibalik siya og subida kauban ang ilang anak. Sige mi tawag dito sa bangag naman to iyang mga bag gamit sunda nga uranay niya mga baon niya dito. Wa man jud natandog. Duda na wa jud ni kagawas ba. Sige mi tawag niya mo to. Wa man jud matubag adto sa akong anak nga kuan iyang giiwagan dito ngit-ngit man. Iwag siya dito. Iyang giadto. Ya naraman jud ito sa ilalom. Sumala pa nga naanda na sa biktima nga mosulod sa maong tunnel nga siya rasab ang nagbangag. Gina treasurer mas kang sir. Dugay naman gud sir. Ya. Katunguan kay nang hiraman siya og kanang sprayer ganing anay makina. Ni sulod siya dito, nya mo to iyang gidala. Abot sa to, But iya sigurong gidala sa ilalom kay host na lang diha sa gawas. Sa inisyal nga report sa otoridad, posibleng na-suffocate ang biktima. Samtang nagamit siya og gas-operated equipment aron mahabwa ang tubig sa sulod sa bangag. Dugang pa nga dunay minimum amount sa carbon dioxide ang maong tunnel nga magresulta sa suffocation. Samtang usasab ka 37 anyos nga lalaki ang natabunan og yuta dihang nahugno ang gikalot nga tunnel sa Purok 9 Barangay Tuburan sa Mawab, Davao de Oro Sabado sa buntag. Gisulayan pa og revive ang biktima apan gideklara na nga dead on arrival sa ospital. Anaa matud pa sa 7 metros ang gilawmon sa maong bangag. Sa pagpanubay sa MDRMO Mawab niadtong July 21 gisugdan ang pagbangag sa yuta. Nagipanag-iyahan sa iyaan sa namatayng biktima sa tumong matud pa nga pagmina og bulawan kauban ang laing duha pa ka individual. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa biktima. Nakigalayo na matud pa ang MDRMO sa ubang ahensya alang sa saktong aksyon aron maundang ang iligal nga pagmina sa Mawab. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.